Human sa duha ka tuig nahibalik na gayud ang mga naandang tradisyon sa mga Katoliko matag Semana Santa. Usa na niini ang paghalad ug pag-ampo sa kabalayan. Kani ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa barangay Paknaan, naabta namo kaganiha, kining mga apostoles nga nagsuroy, bit-bit ang ilang prayer guide ug kandila. Mga lay liturgical minister sila sa Santo Niño Parish sa barangay Paknaan ug Labugon nga dunay tahas niining Semana Santa. Ug aron mapadali ang paglibot sa jurisdiksyon sa parokya, gibahin sila sa lain-lain nga grupo nga dunay target nga sitio. Sa naandang tradisyon ingon arong panahuna, mag house to house sila aron muhalad og pag-ampo sa mga residente dalang pagpamendisyon. Magampo mi kada balay, magapostoles mi o kanang mamindita mi nya nasad mi pagampo sa masakiton. Tahasab nila ang pag-ampo o pagkumbinser sa mga nabuwag sa simbahan ug nahisalaag sa agianan nga mubalik sa pagtuo. Mubalik sila sa Ginoo. O kisa tong nahisalaag, amo gyung ampuan para magiyahan sila mga batanon. Duha ka tuig sab nga wala kini mapatuman nga tradisyon matag Semana Santa gumikan sa COVID-19 restrictions. Maong malipayon sila nga nabuhat na kini karon isip pa maagi sa pagpaduol sa simbahan ngadto sa katawhan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak.